Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Tuwa na si Puti. Midaga na paingon sa tunga-tunga as nagtupo nga sagbot. Dali mo! Ay, Lula. Uy, kung saan hindi gusto niya ipakita na to, ha? Hala na ara! Sinara niya na, ay! Dili! Hala! Dili! Si Reyna Santan ka nang laas ibabaw sa naglukong asawa! Hala! Giandam na niyang paniudto si Reyna Santa. Ayaw mo paglangas. Ayaw taon mo paglangas kay basinog makamata ang sawa. Pero, kinahanglan ato maluwas gikan ano dakong sawa si Reyna Santan, Lola. Ha? Mura mo siyang nahinano kumayo diya sa ibabaw sa nagloko nga sawa. Duta biyag purman sawa nga murag dako kayong ligido. Nya, nasa ibabaw si Reyna Santa. Giunsa man na pagbutang sa sawa si Reyna Santa diha sa ibabaw niya. Tuno, muta na ta sawa, Lula. Joke to ta. Oh. Wala mi. Ayaw mo pagsaba. Murag milihok ang sawa. Atras, Lula. Aw, abanti, Lula. Anong kanon ka sa sawa? Naparo sa to. Nakurong gina. Dali na. Mamiya na lang ta din niya ay. Kamo lang ang biyala. Kaya ako yung kuhaon gikan sa ibabaw sa sawa ang Reyna. Saon. Imo ginagawa ang Reyna ni Kay. Kakuyaw na ba ni mo gunaw na, oy? Saan naman taon ka? Pero to mao ni angay nga buhaton. Dili na tumahimo pasagdan ang Reyna nga anha lang sa ibabaw sa naglukong asawa. Buhi pa siya. Wa pa sila miya busa ato siyang kuhaon. To. Liding man ka to, di ba? No. Liding man ka. Tabangan yun na ni mo si Nikay. Oh. Litabangi. Tuod, no? Oh, Lining man ba ko? ulimot ka. Ako nang kuhaon sa ibabaw sa nagloko nga dakong sawa si Reyna Santa. Oy, kahabog ra ba? Oy, tupong na ko ang hapit ang nagloko nga sawa. Makuha lagi na to ang Reyna. Dali na. Maghinay lang ta. Oo, ang inyong mga tunob. Ayaw gud ninyo paliho ka ang yuta. Ipaon lang ka na mo, Lula. Dapat niya. Madam Bakukang, narang kwarto sa areo. Sige, biyain ako din eh. Madam, isag unsay mitabo ha? Ayaw kong iangin ha? Imo rin yung plano ha? Ayaw ka balaka. Wa kay labot ini. Lakaw na! Bida. Igaton sa nang tiguangang barangan. Pero, guwapa na kay siya. Ug nindot na kay lawas. Mailad gid ang hari niya. Yan na, sila ka sinikay. Ha, inam ka sila karon? To, hinay lang yun. Dili ta magdali. Kay, niya nagkitas tungod sa nagloko nga sawa. Hayo kahadlok niya. Mamili tingalig lamyon kining sawa. Kaya wa man ko nila miya sa una namong panagkita. Busog tingali to. Shh, ayaw na paglangas. Niya na tas tungod niya. Ato ng kawaton ang Reyna si Babaw. Ni Kay, mura manaog na ginawa pa ang Reyna. Natuog lang ka na siya to. May gahom sa kangit-ngit nga nagputos ka niya. Mga dili siya makamata. Ay, usap siya nakao rin sa sawa. Ngayon may gigiko ang Reyna o yung gibutang sa ibabaw niya. Murag yung higanting donut ang sawa. Nga dunay daghang layer. Ay napagsigig tapi. Sige na, hinayon na natog kawat ang Reyna. Kawat? Sige, atong kawatot. Hinay lang kita. Oops. Kawat. Oh, patay. May natumban ko ni Kay. Ayaw paglihok. Otong una. Ay mo na ba mo ginawa ni Kay? Ayaw una to. Marag bilihok ang sawa. Ni Kay,
patay na kita ini. Dili ta mamatay to. Kanang ibutang si Mona una. Dili ta mamatay. Uwa na mulihok ang sawa. Ang sami atong buhat ni kay. Ang ginawa na, naglagom na ka. Kawhaton ta ang mga tiil sa Rayna. O ginahinayo na to og bira. Nuu ko ni mo ni kayo yun sa naman taon ngayon sa. Wa tay laing mahimo to. Gawa sa pagbira sa tiil sa Rayna. Aron madailo siya paingon nato. Agudoy, agudoy. Sa ulo kung managdakan ta sa Reyna, ha? Ayaw paghunahon og bati. Sige na, gunita na nato ang tiil sa Rayna. Magdungan ta ha. Sige. Bahala lang ni. Kuyog bisa tando, ha? Dos ko to ba? Sige. Sige. Oh no! Ay, kulbaan magiging ni kayo eh. Pagtingi. Naigi yung ibati. Mura ko kalibang. Kulbaan ko mayo. Sige. Oh no! Kulbaan dyan ko ni kayo. Pagdali. Makamataning sawa. Oh no! Dos! Nana! Kunikan na kutil sa Reyna ni kay. Ako sabi. Sige, hinayon na nato siya bira paingon sa ubos. Oh ni kay. Hinay lang. Hinay. Ayaw katagag na yun na. Mahal nga na yun na. Ayaw kitawad. Matagag ka rin na! Toto! Bira palayo sa sawa ang Rayna! Pagdali! Sige! Mapalayo na ko! Ako ni pasano ng Reyna! Dagat, tuto kay Bintuyakaw ang usasawa! Paingon sa nimo! Dagat na! Ayaw hilaptis, Toto! Maloy ka! Ayaw taon ko kung saan! Ayaw mo yung saan sa Reyna! Ayaw taon! Silula lang! Sama na! Hala, pag-ingon ni mga lula, mihunong ug lihok ang sawa. Hala, bilingi siya ni Monikay! Ayaw yun mo paglihok! Bugatan na yun na. Mitutok na ko ang sawa. Ayaw mi kunsaa. Huwag mi daw tang tinguha sa Rayna. Gusto lang naman siyang taguan gikas dautan nga bruha. Mikay! Magbantay! Huwag ka sawa! Bantay yun! Ayaw pagsaba to. Ayaw na, tuto! Nahibaw ko nga dili ka ordinaryo nga sawa. Tungod kay managsama ta nga lain-lain og kolor sa mata. Ito mang usa. Og puwa ang usa. Mikay! Bugat na kay Reyna! Sawa, kuno sa may plano ni mo sa Rayna. Ayaw nagipadayon. Kay dili ko musugot nga doon na kay daotang buhaton niya. Ako lang nang ibuta ka Reyna! Ayaw lang ang suko sawa ha! Mitutok na ko ang sawa. Sawa, nakasabot ka ba sa kong gisulti? Ako si Nikay. Tagalaing kalibutan ko. Pero, ni ako sa inyong kalibutan tungkol kinagtuo ko. Ngagikan ko din Ayaw ka bala ka. Ang pinga na mo sa Rayna Santan. Oh, Mikay! Iniinaw pala yung sawa! Nakasabot siya sa kong gipanulti. Mikay, pasilan dako kining milagro! May palayo ni mo ang sawa! Mikay! Huwag kang sa sawa! Yung sa matuli mo! Dali mo. Magpalayo na tayo ning dapita. Ha? Atong ibutang og luwas nga dapit ang Rayna. Nasa puti. Mutong nga laog kung linaw na. Mura man siyang pulis ay! Ikaw ba mura man kag pulis? Ikaw ba to ay Kay kalit lang kag tunga kung malinaw na. Paminaw, ayun nagkasapis puti. Kay mas gamit na siya karon kay nima. Ngano di ako na? Wala kay gamit, ha? Ay, Wala gamit! doon na, oy! Tigpasan ka! Dali na mo. Ato na tas luwas nga dapit magsulti. Dali. Puti, dadamis dapit nga luwas. Kanang dili tugnaw. To, paingon si Puti ditong dapita. Dali. Atong siyang sundan. Ito na si Manabal ko kang nakasuod na sa kwarto sa hari. Naba ka ang hari suod, no? Kinahanglang mangandam kita alang sa laing dakong gubat. Oh, gubat na sap? Andaman ninyo ang mga hinagiban. Oh, Ug ikaw,
Oh, mahal nga rin. Bantay kining gawas sa kong kwarto. Kayong pahuway ula ko. Oh, mahal nga rin. Ayaw kini pasudli, bisan kinsa. Matuman, mahal nga rin. Tuwa na siya. Misuod na siya sa kwarto niya. Usay gibuhat mo nini. Oh, nakita na niya si Madam Bakukang nga gwapa na. Gawas una! Wa ko magkinahanglan sa imong serbisyo, karon. Gawas! Iya kimakawas ang bruha. Oh, si Prinsesa Rosa. Oh, Prinsesa, unsa may naitabo ha? Gibalibaran ko niya. Kung mao ka na, dili siya ganahan og laing babay. Kinahanglang makuha ko siya. Si Andoy. Magpatabang ko ni Andoy. Mikay, pwede mo mawayo na ta. Bugatan na surahin na eh. Sige, ibutang ko na siya na punuan sa kahoy. Ako ni mo pasandig niya. Hala! Tanawan na niya! Ano lang, ayaw na nang halahala na mo gud. Kasi na ako nakita. Saka akong gabuhi. Tanawa ninyo sa unahan ko to! Nikay! Hala! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!